manan. So sa kaawit. You must think that I'm stupid. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Raul. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Too Good at Goodbyes. But every time you hurt RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kanayong usa ka lalaki nga taga Cordova, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan wa Raul. Nak, 33 naman in taon ka dong. Wa pa magkikigip-ila-ila na mo nga uyab. Ma, alang mo pagdali gud. Ay, nagdali pagod ay mi ng 33 ng imong edad. Tapos na in taon kas kalendaryo dong. Uy, basig mamatay na lang unya dili pa ka makasal. Oh, ma. Sa ato pa bay, imo nang iplaila si Isa sa imong magikanan. Ana lang gid bay. Di tagot. Anong di pa mo kaganahan nga iplaila si bay? Di pa mo sigurado ni Iza bay. O gusto na ko nga ang akong ipailaila nilang mama. Kanang babae nga mao na gid ang akong pakaslan. Uy, di mo ka siguro na bay. Kaya bisig kasado pa mo, di ka sigurado kung siya bigid ang babae para nimo. Bay. Tinuod ka, babe? Imo na ko ipilaila si mong mama? Oh, babe. Finally! After 3 years, makaila na gid taon ko nila. So, buot ipasabot ba ani nga mo sugot na sad ka nga ipilaila ti ka sa kong papa og igsuon? Pwede. Yes! Thank you, babe! I love you! Dugay na gid kay kong nag-ampo nga makauyab na unta ning anak nako. Usahay, magduda na lang gud ko nga naliwat baka ni siya siyang papa nga bayot. Ma. Okay ra, babe, uy. Naibaw ko nga nag-joke ras tita. Ay, tinuod ay isa, oy. Maogi na buwagan na mo siyang amahan kay bayot man day tong kanahan. Mama. Ay, lagi-lagi mo hilom na ko. Ay, sige na, tiwas na taong kaon. Oh. Hello, babe. Babe, ma-overtime ka ron? Depende sa kong mga trabahoon. Nga naman. Magkita taon niya. Na ako ibalita ni mo. Sige, babe. Asam ta magkita. Restaurant, hindi mo napili, ano? Oh, babe. Dapat special ang lugar kay special ron nga adlaw nato. Oh, ha? Nga naman. Babe, mabdos ko. May umaabot at ang anak, babe. Mablos ka? Oh. Nga naman. Mablos. Mura lagi kag... Wa malipay. Ha? Kon. Nalitay man. Excited ako makaibaw si Papa Ani. Nahibaw gyud kong malipay siya, babe. Labaw na gid siguro imong mama. Ay, kanindot anang balita, Maong ampingan gid din ako, tita. Ay, tita ba, oy. Pagmama na nako. Pero mga anak, kinahanglan nga magpakasal mo, ha? Una mo dako ang tiya ni Isa. Kasal? Kasal. Mao na importante, nak. Sige, babe. Mas maayo gituod nga magpakasal una ta.
Babe. Ay kanusaman mo mamay sa ilang isanak. Salamat kayo sa iyong pag-ani, ha? Ay way sa payan, pre, uy. Hain man si Kuya JC pa. Nari ko, day. Oh, Kuya, si Raul. Raul, ang akong Kuya JC. Oh, hi. Nice to meet you. Hoy, babe. ha? Hello. Nice to meet you, JC. Sige na. Dali, anak. Tabangay ko pahimutan nga ning daan nilang pagkaon. Nunsam ko. Ganun di man mawasa kung nahuna si JC. Una lang higayon nga nakita mi. Pero, di na ko malikayan nga makatutok niya. Ano man niya? Babe, day off man rin mo, di ba? Oo, babe. Pwede, imong ubanan si Kuya JC nga magpasukod para niya si sulog niya sa tong kasal? Ha? Sige na, babe, please. Busy ka, ayoko good. Sige. Salamat sa pag-uban ako, ha? May isa pa yan eh. Wala kay laing lakaw? Mas lang sa tala. Sige. Tinood? Nahitabo na? Lagi? Kaligribe ni mong ikastorya eh. Ikaw, Sad. Nindot sa kay kastorya. Nakaingon bitaw kung anong kano pa mo nagkaila, eh. JC. Sorry. Juan, mulakaw na ko. Napagyan doon. Sige, ako sad. Naunsam ko. Ganong yung anim na akong kipati ni JC. Uwam ko pati ani nga to ni Iza. Ay, kag ina nga. Nakagusto ko niya. Dali, gini pwede. Mahimo na akong amahanin. O kaslo nun na ko ni Iza. Di pwedeng magpadayo ng pagpatiya. Babe, happy na gina nga itong kasal. Next month na. Magod, babe. Babe, are you okay? Mura lagi kag wa sa imong kaugalingon ning nangaging adlaw. Nara ko yung na, babe. Ay, kabala ka na ko. Okay? Pinagin nga akong kasal. Nagkadool na. Grabe ang akong kulpa. Di tungod kay excited ko. Kundi tungod kay naglibog ko kung sakto ba ning akong desisyon. Kung makasal na mi si Isa, di malikayan nga, permi na kung makakita ni JC. Si JC? Nagunsab sa rin eh. JC, nganong gigakos mo ko na mo? Di ko may umutan kung di ko mag-istorya ni mo ni before sa magkasal. Ha? I love you. Kung naibaw ka nga, nasa kay gusto na ko, naibaw sa ko na. Sakto ka. Ikaw ba'y nakasamok sa kung una sa kadga? Nakaila ko ni mo. Raul, Pero di ni pwede. Igsaw ni mo nga akong fiancé. O may umaabot na gidming anak. wa ko may lugong taka sa ulsoon. Pero gusto lang kong may bawagas kong gibati para nimo. Og mahal sa tika, JC. Pero padayunon na ko nga akong pagpakasal sa imong mangod. Paskiliw ako. You must think that I'm stupid. Ang akong nakatunan bahin na mo ni JC. Nga bisan o pareha pa mo o gibati sa usa-usa. Pero dili na rason nga pasagdan ninyong makapasakit mo ang tao.
Pareho na mo gisakripisyo nga mong gugma para sa tao nga importante sa mong kinabuhi. Dili na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN. Bago tumaya igalan ka, Raul, nga taga Cordova, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkaluhan, too good at goodbyes. And every time you Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathang. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo og Dodong, 28 anyos, minyo ug may usa ka anak. Taga Panabo City, Davao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa lawas. Nga wa gyud ko makasabot. Kay sige na lang ko nga maglipong-lipong. Nagpadoktor na ko, apan wa magyapoy alibyo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang 23 anyos pa ko. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Alas 3 na gid iskadlawon. Sakto na ro nga igikan pa dong sa trabaho. Dong, uy, mugikan ka na ba? O ma, ato na ko kay alas 3 na. Pastilan yun ang trabaho ni Mos Agriculture. Uy, pagkasayo ba ni mong mugikan in town? Tunog pa kaayo kay kaadlawon pa man. Layo-layo ba ya ma? Mga kinahanglan gid nga musayo. Nala, sige. Pag ayo-ayo, ha? Di magpakusog og padagan na ng imong motor. Hinay lang. O ma, sige ma, ari na ko. Katugdaw sa hangin nga musugat na ako samtang nagsakay ko ng motor. Nangurog na ko sa katugnaw. Layo para bagid ang akong trabaho, anda. Antuson na rin ako. Si Choy ka? Tuan na ba ka sa trabahoan? Tugnaw mo lang. Nagfag masagani sa akong yagian ganina. Lagi, Choy sa? Tugnawa lagi. Bisan og nag-jacket ko, muto pala maghapon katugnaw. Time para good. Unya ban. Asa man taman udtuan ni ron? Aw, asa pa di sa atong paboritong kananan. Lami kay rong adobong manok o baboy dito ron. Unya, parisan dahil soft drinks. Ha! Makapanakla kita. Sus, goton majuday ka, Choy. Tanaw eh! Dungan tagaon! Lami aking adobo din eh. Lagtog ka. Gusto kang sabaw? Yan ang init ba? Aron, mainitan ka. Di ba ati magkatugnaw ganina? Ay, soft drinks lang eh. Huh? Soft drinks ang imong isabaw. Gago. Parehasa ng soft drinks o sabaw. Pantula ko madunlan ta. Day, ang amo niya ang soft drinks dire, day. Kay matukan niya mi dire. Di baya na maayong magsikig soft drinks dong, ha? Bugnaw pa kang mugikan sa buntag. Unya, inom pa hinuon ka og bugnaw nga soft drinks sa inyong trabahoan. Unya, kaon pa gid kag mantikaon. Nasamot. Unsay samot ma? Kuyaw kayo na ba? Ang mantika gikan sa mantikaon nga imong gikaon, mugahi na sa sod sa imong tiyan kung imna na nimog bugnaw nga soft drinks. Di ka mahilisan, ana. Unsa ma? Kini laging bata-bata pa ta. Di pa kita mutuo sa sulti sa mga katigwangan. Ang unsa may lami, mo ginay atong kanon. Kay pagkalami na malang yun nga buinom og soft drinks, human mo kaon og mantikaon. Mao na sige ginako nga kaunon sa trabahoan. Hangtod nga milabay ang mga katuigan. Na-assign mi sa akong amigo nga si Choy sa Kapatagan, Digos City.
nga dapit na sa Mount Apo. Misamot kabugnaw ang maong lugar. Unya, ang umsam na yung lugar ha, Choy, Bisan ugtong dako. Taas ang adlaw, tugnaw magyapon kay dinhi. Gabihan ni napitaw, Mao jud kuno ni ang klima dinhi, Choy. Mura kuno bagyo. Anya, asa man tayo ni mga oro pamahaw? Na ako nila ming balbakuhan dinhi. Ado ta dito. Lambias tong kaon, Kapalugam kita kahat, human mo inong soft drink, Choy. Lam ito lang ilang balbakwa din, no? Ani na unya ta pero may magkaanan dinhi, Choy. Niya na gid mi sa among boarding house ni Choy. Makapahuway na gid mi. Oh. Di man deron akong cellphone di ay. Choy! Imo ron? Tubaga? Hello? Mag-ilis ako aron nga makapahuway na ko. Unsa? Choy? Unsa na tabo? Choy, mayo gani kini sugod sa Gary sa atong pagpananghid niya. Nga kuyog ang mauliro nako. Ang angog pasagdan taga nga mag-drive sa imong motor nga napagkas kaguol kay i-admit sa ospital ang iyong mama. Paunsa pa lang kasdaan? Hey, bigdawa sa diri, oy. Bugnaw kay hangin nga muhapak sa kong lawas, Choy. Mura man og muot ang akong dugan sa katugnaw. Ha? Pag-sure ba? Uli kong drive Munong siya tadi habi kay hapit sa tindahan kay murag maglisod magkus pag ginawa. Amsa? Naningkamot baya gid unta ko nga antuson ang akong gibati aron nga mahatod nako ang akong amigo kay i-admit lagi ang iyang mama sa ospital. Pero ang nahitabo, gi-admit sab ko sa akong amigo sa ospital kay nakuyapan man ko sa tindahan. Bisan ila pa ko nga gitabang o gipainom og initubig o gihaplasan. Nanggahi hinuon ko og miungot ang akong baba. Ug ang finding sa doktor kay heartburn. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, hilig ko nga mukaon og mga mantikaon sama sa pinirito nga manok, adobong baboy ug uban pa. Dili ba di maayo nga parisan ni ubog ng soft drinks para pahili sa gitaon? Ikaduhang pangutana, sa pagkaatake nako samtang nagdrive ko sa akong motor, tungod pa to sa akong gipangkaon nga mantikaon? Miungot ang akong baabaad to. O tungod ra ba to sa katugnaw? Ikatulo pangutana, gikan na ba mi adto nga mikaon og balbakuwa? Ingon sa akong amigo nga musibo kuno ang baka kun mabugnawan. Tinuod ba? Mao nga giatake ko? Ikaupat nga pangutana, wa kaha nga gipanhutan lang ko adto kay tugnaw ang hangin nga musugat nako samtang nagdrive ko sa motor? Angay ka ako nga magpamasahe o magpahilot? Ikalimang pangutana, diyang gi-admit ko sa kong amigo, ang finding sa doktor kay heartburn man. May mga tambal nga grisita ang doktor. Apan, wa man gyapon ko maayo? Malipong man gyapon ko hangtod karon. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dodong. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist, usa ka medical doctor ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Biling Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga he who does not trust enough will not be trusted. O ikaw nga, magdidudahon ka, paranoid kay ka. Uban po di po musalig ni mo. Muna siya nga, he who does not trust enough will not be trusted.
Ha? Bahan ka sa mga kugalingon nga, di gyud kay ka musalig dayon pod, mong gidudahon kay ka, they will return the compliment. Ang ato magtatambok na lawa si Dodong, 26 years old, taga Cebu. Wow, musta mang mga taga Cebu. Musta naman may taga Cebu. Mga Knight of Columbus, sa Lourdes Pares, no? Si Sir Leo Lauron, si Lucy Lauron, ha? Turbas American ni si Maring Lucy, day. Tony Tabar, Rebecca Tabar, Ernest Intuso, Bernadette Intuso. Si Rini Pilaton, o si Juben Esquadra, sa Barangay Saragusa, Sitio Dumag, Matalom, Leyte. No, Leyte. Mga taga-Inupakan, musta naman si Joy, si Joy Roble, Tony Kudira Didasi, o mga Roble family, o mga taga Balili, Pilar Buhol, Trixie Claire Baay, taga Ginhulngan, no, mga kailan ni Sir Juan, si Abet Medjer Blanco, o si Jaime Sirupel, diya sa Ginhulngan City. Okay? So, kinang uban, sunod na lang po. Okay? So, ang problema ni Dodong kay, sa to, murag panuhot, heartburn, mga na siya, no? Ato lang yung hinahinayon kong tubag, no? Unang pangutanan ni Dodong, hilig kog mukaon og mga mantikaon sama sa pritong manok o adobong baboy. Dili ba day mayong parisan ni ugbug ng soft drinks para pahilis sa gikaon or gigutom minong kodong ng imong pangutana da. Lami ba kay pinaritong manok og pwede na gon pero ayaw lang pong palabi po nga tambok na lang gid kayo. Gabay lang, sakto-sakto lang. Okay, maor ba na atong kasagaran pong madali-dali nga sudlaaning manok ug baboy, no? Ug medyo gutom kayo, ayaw po grabe po pagkaon nga left and right lang po nahungit, no? Yun lang, you chew your food properly para mga di po magisod ang atong tinai pag-digest sa mga pagkaon nga atong gikaon. Eh, basig magka-problema ka o dili siya madali mahilis, no? So, okay naman ang muinom sa kag soft drinks, pero in moderation lang, no? Sakto-sakto lang. Kaduhang pangutana, sa pagka-atake nako samtang nag-drive ko sa akong motor, tungod ba to sa akong ipangkaon nga mga matikaon? Ning ungot ang akong baaba adto tungod sab ka to sa katugnaw. Well, these are mga possibilities nga may mahitabo, pero hinaot nga nag-check ka sa imong blood pressure. As we all know, ang atong normal blood pressure is 120/80. O niya, kinanglan nga ang atong body temperature dili mula pa sa 37 kay febrile na ka or muubos sa 35 mag-hypothermia na ka. Sumao na ang atong bantayanan. Sakto-sakto lang ang body temperature para sa dili mo malfunction ang atong mga vital organ sa atong lawas, no? Sunod nga concern, gikan ra ba ni adtong nagkaon og balbacoa? Ingon sa akong amigo nga musibo kuno ang baka kon mabugnawan. Tungod ba maong giatake ko? Mo nang advice nga kung kaon kag ngayonaning mga pagkaon na mas maayo lukewarm water ang kanon. Radi kanon ang imnon. Kay kung bugnaw, dili siya advisable mo ragi panis nimo ang imong gastrointestinal tract. Lukewarm water. Kamang sakto-sakto sad nga matuon nimo nga di po kay init pug kayo. Para nga mahilis ra tong gikaon nimo og dali rather than cold ang imong imnon. Sumuna ako istorya. Sunod nga pangutana, wala kaha ni gipanuhot lang ko adto kay tugnaw ang hangin sa musugat nako samtang nag-drive ko sa motor. Angay kaha kung magpamasahe o magpahilot o kaya ginang mamasahe o pahilot, no? Gani karon gikan ko nagpahilot, no? Depende po sa mo hilot kung kuan ba kanang expert ba, no? So kining panuhot ara po ni mga panuhot, no? Meaning nag-build up ang gas sa imong gastrointestinal tract, wanang magka-develop kag abdominal problem, no? Mamugnaw ang imong tudlo, ang imong mga kuan sa tiil, unya
murag matrap mga hangin diha sa imong tiyan mo na ang kwan. Ang solusyon niya ni is no kwan ka, mo kaon gani ka smaller lang nga kwan, dili ka dinaghan nya gamay lang nga air ang bale dili ka misturya samtang nagkaon ka, exercise a little na mo kuan ka kanang mga pagkaon nga dali mahilis, no? Avoid talking while eating. Ayaw man sige kag tabi nga tapos nagkaon kay or drinking kay di maayo. Nya lingkod ka kumukaon nya you tulon, you chew your food slowly. Don't drink beverages by using straw. Ayaw pag-straw kung mainom kag mga soft drinks. Dito lagi inom ko ikan sa baso. Mga what? So kining gitawag na to na mga panuhot diha gikan mo gani waray-waray nga term ngo suhot, meaning ikabuhi or heartburn. So mao na ang ako ka istorya, no? Sunod nga pangutana, dihang gi-admit ko sa akong amigo dadto nung finding sa doktor is heartburn. Heartburn. May mga tambal nga magresita ang doktor apan wala man gihapon ko mamaayo. Malipong man gihapon ko hangtod ron unsa may akong buhaton. It will take time before ka mamaayo, no? Katong mga resita tambal sa doktor nimo epektibo to, pero akong balikon, do not expect that everything will be okay the following morning. It will take time. So, continue lang ato. Kung may heartburn ganang problema, ayaw pag-inom og proton pump inhibitor nga like omeprazole. Kay lahi man to. Ang imong imnon, kining mo recommend ko Gaviscon syrup. Kung balikon, Gaviscon syrup. Pwede rin na. Naara na niya, baligya niya sa inyo. Aram ka sa Cebu. So, pwede rin ni. Okay? So, hinaot kasabot ka sa speaker ni mo Dodong, din sa Sugbo. Kung nga to sa libuan, millions na minaw sa programa kini nga kong suliran. Once again, ako Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much. Makanunayon yung pagpaminaw sa mong radio program tapos katag rating din sa atong lugar. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakareman. Daghang salamat o maayong